Igsoon likayi ang pagpanglimbong nimo sa imong isig katao. Likayi gayud ang pagbuhat og dili maayo ngadto sa imong isig katao. Likayi gayud ang pagsulti og dili maayo ngadto sa imong isig katao. Tungod kay kung kana imong buhaton igsoon, kung naa kana sa imong kinabuhi karon, kung naa kana sa imong kaugalingon karon, kung imo kanang gikinabuhi sa matag adlaw igsoon, ang Ginoo dili gayud uyon ni ana. Ang Ginoo dili gayud mahimuot ni ana. Ug kun imo nang buhaton igsuon, gawas nga ang Dios dili mahimuot kanimo, gawas nga ang Dios masuko kanimo, mahiagom ka gayud sa kadautan. Tungod kay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, kung magbuhat kita og dautan, kung maghunahuna kita og dautan, kung pirmi kita nga magsulti og dili maayo ngadto sa uban, aduna gay mga dili maayo usab nga moabot nga ni kanato. Adunay mahitabo sa atong kinabuhi nga dili gayud kita mahimuot. Adunay mahitabo sa atong kinabuhi igsuon nga wala nato damha, nga moabot ang mga kasakit, moabot ang mga problema tungod sa atong pagkadautan dinhi sa kalibutan. Apan kung maghari ang Dios sa imong kinabuhi, dili ka gayud makabuhat og dautan. Dili ka gayud makasulti og dautan, og dili ka gayud makalimbong ngadto sa imong isig katao. Panultihon 28 bersikulo 18. Ayaw panglimbong og mahilayo ka sa kakuyaw. Panglimbong og mahiagom ka sa kadautan. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsuon nga nagpahinumdom sa matag usa kanato nga dili gayud kita manglimbong sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Aron atong maangkon ang kalinaw, atong maangkon ang maayo nga kinabuhi. Og labaw sa tanan, mahilayo kita sa tanang matang nga kakuyaw. Apan kung kita magmalimbungon, magbuhat kita og dili maayo ngadto sa tong isig katao, permi kita nga mangilad ngadto sa tong isig katao, ato gayong maangkon ang kadautan sa atong kinabuhi. Aduna kitay maangkon nga dili gayud maayo, nga wala nato gi-expect sa atong kinabuhi nga mahitabo nato kana nga mga problema. Tungod kay nagpadayon man kita sa atong pagkadautan. Nagpadayon man kita sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Wala man kita nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ato man gipatuyangan ang atong kaugalingon nga panghuna-huna, kaugalingon nga binuhatan, kaugalingon nga interest. Mao kana ang hinungdan nga ikaw ug ako ug kitang tanan igsuon nahilayo ngadto sa Ginoo tungod sa atong kaugalingon nga wala naka-align ngadto sa Ginoo. Apan kung ang atong kinabuhi igsuon naka-align ngadto sa Ginoo, nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagtuman sa kabubuton sa Dios, dili gayud kita makabuhat og dautan, dili gayud kita makasulti og dautan, ug dili gayud kita makapanglimbong ngadto sa uban. Tungod kay naghari man ang Dios kanato. Ato man gipapuyo ang Dios sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Tungod kay ang tinuod nga adunay Dios, aduna gay dako nga kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Ang tinuod nga adunay Dios, magkinabuhi gayud kini nga matarong, putli, ligdong ug makita diha sa iyang kinabuhi ang iyang pagkamaayo nga pagkatao. Ang mga madrasigong mga pulong mahitungod diha sa Ginoo kung saon pagkinabuhi nga matarong nga mahimot ang Dios sa atong kinabuhi. Busa igsuon atong likayan nga maghari ang demonyo sa atong kasing-kasing. Tungod kay mao kana ang hinungdan nga kitang tanan makabuhat og dili maayo. Kitang tanan makapanglimbong ngadto sa atong isig katao. Atong hinumduman sa kanunay igsuon nga ang tawo nga matarong, ang tawo nga dili malimbongon, halayo gayud diha sa kakuyaw. Apan ang tawo igsuon nga malimbongon, ang tawo nga nagbuhat ngadto sa iyang isig katao nga dili maayo, ang mga tawo nga nagbuhat og dili maayo ngadto sa iyang isig katao, nagsulti og dili maayo ngadto sa iyang isig katao, nagsulti og dili maayo ngadto sa iyang isig katao, mahiagom gayud sa kadautan. Amen. God bless sa tanan.